Sulod-sulod ka naman. Baka bumutok na yun. Ang safety nun. Ito kawin ka na ka. Sa imo po, ano sa pinakamati mo? Yung pares man kami Sa lower back. Nangungulog kaya ko sa duyan ba nakabagsak. Pero kaya May sis ako diding sa dit. Oo, huli po. Yan. Tapos ang kunyabas ako. Iyan mismo. Pero buwan na may nag-arog ka na dito. Sa ibong. Iyo po. Tapos ini. Makulogan mo siya. Hindi po makulog. Hindi po iyo ma. Ako masyado. Okay. Tangad ka daw po. Aroy. meron kaya duyan. Ayun. Nata daw ta mayroon. Dahil ka daw po. Katagatan niyo. Dahil naman tagurang na. Kung ako kayo, tulak-tulak ka pa. Hindi po. Kulog pa ko. Bagong galing. Pero sa nga itaas yung abala ang grabe. And then, just fine. Okay na. At least bako masyadong grabe. Yeah. Sayang grabe ano. Ay. Tapos hindi mo Mangalay mo. Oh, sige. Hindi po makulog. Makulog. Sige po. marami na ito. Maraming mga tulong na pagkakas. Dito ka lang. Okay. Kulog mo po dyan. Pasokin po. Hindi po makulog. Or digdi. Iyo po. Ubus na makulog. Oh. Kalak sana po. 20 din. Aro! Ang lagod ka. Atay na interview sa napat. Alright. Sana po. Alright. Tangad. Woo! Ang darak ko. Tagulan. Grabe. Atas ka pa. Ano po, paklak ng kamot. Alright. Relax na. Sandal ka sa kuya. Lower back. Mas ko po, baka na ay, pili man tagilid. Ayan. Okay. Nakamataas mo na. Kulog, pangalay. Oo, sige. Ito sa upa. Parehas din. Wala yun, ano? Sige, sige lang.
Dito na lang. Dito na lang. Ini. Dito na lang. Dito na lang. Dahil na, ano? Ito. Dito na. Dito na sana. Maybe. Relax. Oh, dahil na. Oh. Is okay na? Hindi. Dahil naman. Okay, taas tanda po. Taas mo niya. Kamusta? Mas okay? Alright, kabila. Mas okay? Okay. Macam ke aku di muka. Ini ya, ya. Saya bagi mana? Okay. Ini po. Ini. Okay. Ini. Ini sebalya. Bakang grabe ini ang pinakamakulong. Relax. Check. Tulog pa. Nawala. Ini, tulog pa. Okay. Kamu daw po, madam. Hindi po. Sarado. Basta. Dito na lang. Lit na lang. Hindi, tulog pa. Nawala. Ayun na. Hindi na tulog. Ayun na pala. Puso kung manaligdi mo ya. Adyo. Huwag pa. Medit pa. Relax. Ah. So, ayun na. Okay. Kumana kita sa pinaka-concern mo. Relax. Kulog pa. Di, ligde. Ligde. Dahil na. Ito. Ligde mismo. Pero buwa. Si Mate na mabuhat na siya. Oh, kulog pa. Ini. Ini mismo. Ini pergaman. Dikit na. Dikit lang. Ah. Dahil na. Ini. Ah, tulog pa. So, okay na? Wala na. Ini po. Ini. Ah. So, okay na? Ini. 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 Yan. Yan. Relax na, mother. Balyo. Nawara na. Bye-bye. Ini po may kulog. May diit. Okay, relax. Good. Pa, ini mismo. Iya, yun. Relax. Ah, kamusta? Ganyan. Nangungutok. Ah, okay na? Yes, ha? Ah, ayun na. Ito. Okay. Mas lang. Dito. Yan na, Ben. Dito
po. Ano po? Tiga pa? O sige, tiga pa. Parang pa dito. O, dala. Paano po kayo sa minubra? Okay na. Dislocate. Yeah. Dislocate. Dawa ng hilat mo kayo. Sa braso mo. Kasi taas mo yung pasyon doon sa may. Kasi ano mo din. Hindi po. Pulog pa. Ayun na. Okay. Good. Sige. Kita. Sige. Okay na? Good na? Alright. Tapos po pipiit. Yes, sir. Sarap po sa panlawas mo na. Ay, kita ba kan lumbar mo na? Sa lawas mo, sa sararong. Inhale, exhale. That's it. Kubrare, o nagkataranos. So, sigo, natanos. Magitok pa lang, dali nga. Hindi po baga. Ito lang baga dyan. Dali mo po, Daiman. Wala ma. Ang dala ba? Very good. Agreed po. Bangon. Okay, taas na po graray, mga kamot. O, mas okay? Okay. Yeah, Darna.